Uy, iniguli ni mo ba? Paghapit unyag sudanon ha? O lagi, yun sa may gusto mo. Kuan na lang, isag isda na lang ang sugbaon ni magsugbat ta. Ay, nasugba-sugbo eh. Sugay kita mahuman. Kuha na lang, palit na lang kung limpo. Kana kay wa na jud Itong original. Okay, mga ba na nakatambok ni mo. Mura na sa kiglimpo ho nun. Kaya ay. Dali ha. Ah. Saan ako eh? Bye-bye. Nabilin man ni ang cellphone. Eh. Lab. Koy nakalakaw na gyud. Damitar ba ni sa trabahoan? Oh. Nainanawag. Indi RRMC? Mura manig sa panahon, manawag na di ay ni sila. Indi RRMC. Mutik, raman ni, di man ni mutawag. Yung ano, nitawag ka ni. Asan mo to eh? Bahala na siya diha eh. Nakabilin pag akong cellphone. Patay. Sige na itong panawag ro na ako ang arking-king. May lagi ito bagon sa kong asawa. Inahat. Sus! Ipyat. Tao eh. San kalakaw nung nagtuntawhan na to. Saan nung iyang kontak diri nga bilin niyang cellphone. Dah. Ano man dyan yung NDRMC? Sige mo nagtawag. Lab! Lab! Ako cellphone! Aw, nabilin dyan yung cellphone. Ano man yung NDRMC? Sige mo nagtawag na mutik sa man tali sila. Unsa may inungdan ikaw, special kay katawagan mo kanila. Mo ko kay bao nga naman nawag na sila nak. Ano nga? Bito. Text ra bito ni sa una. Wala mo ko kay bao na eh. Basin na nay kuan nga nang importante nga kanang balita ba? Bagyo kusog kayo. Siniana ba? Amo tawag gid ay nimo na Oh. guro ka nagtrabaho di alas pag-asa. Wala. Sa walay pag-asa. O na Bato na ko, tawag eh. na sa tubag sa Dili na to bago eh. sa lagi na kay kanang murag importante jud na kay ganina ra gina siya sige tawag tubaga na. Tubaga. Ya lingkod sa ka dia be. Na Ha? tubaga ba i-loudspeak aron makadungog tag unsang bagyo ha. I-loudspeak ayong kana ah. Inya sa Hala. Naay bagyo ni ulab. Ha magpreparar mi bagyo kusog kayo hala sa to ang balay pagyud maigo. I-loudspeak ko no be kay aron maka pangandam ko diri kay mulakaw ra ba ka i-loudspeak. Ha? I-loudspeak ka. Pangandam na diha kay I-loudspeak lagi na kay maminaw ko. si sa o man pag loudspeak. Wala ka kay baon sa pag loudspeak ng imong cellphone o makapangandam gustong atop nga di mo lupa. Dara oh. Bien. Mula, muna gagaya man daw, inabot ang pagbagyo, ganyan ako ang paabot din eh. Ha? Sa bagyo? Abi ka magbagyo ang maabot. Magdiri. Dali na ba? Ganyan ako magpaabot. Oy, kung kinsa man gani ka taga pag-asa, wrong call ka. Wrong call. Wrong call ka ha. Dili na si limong Tarunga dyan ng imong kuan di. Tarunga gina. Tol ginang imong ulo ron. dili. Abot na ba kunin mo diri lang? Oh. Hmm? Hoy, kung kinsa man ka, Hindi dili paminaw hoy dili. Oh, NDRRMC. no? Kanang liog mo. NDRRMC ayo ento mo pang trip og lain kinabuhi. Oy, kung kahibaw lang ka unsa akong sitwasyon dire, bese atakihon ka. Ha? Ay mo pagingana oy. Tarong din ano lang, pagtarong din natin yung Uy, kinabuhi. ma'am, pagtarong di ma'am, uy, ayaw mo pagingana, ma'am, kay makaguba, ma'am, og pamilya, ma'am. Eh, pagingana, ma'am, ikaw ko na sa sitwasyon din, ma'am, di ba? Ma'am, ayaw na yung taon, ma'am. Wala, oh, ikaw, storya, ano, di ba, di, wag ko kailana, uy, kinsa na. Kinsa man eh. Asawa ni Saryo. Ay, may asawa ni Saryo nga ako, may asawa ni Saryo. May asawa ni Saryo, may asawa ni Saryo. Ha? Ulitaw, manok siya. Hmm. Oh, ma'am,
Ayo, ito paging ana, ma'am, oy. Kanang liog ni mo ron, bilin ginanong ulo ni mo. Okay, bawalang kaon sa ang nakation dire sa akong liog, ma'am. Hmm. Maunsa na may taon ka, ma'am, oy. Ayo, paging ana, ma'am, oy. Kay mahunong man atong kinabuhi ni morong adlaw. Di man taga-abtag Birnes Santo ni mo. Unsa man ka? Pagtarong niya, Tario. Pagtarong niya sa niya, gigilamot na ko diri. Pagbalik niya, harian Ay kung ina nga nakailan ni mo. Eh, ana, ma'am, oy. Kakita lang ka dire sa lawas akong asawa, ma'am. Naunsa man na, ma'am, oy. Lingkod. Ha? Kinsa ni? Wala ko kailan na. Mutugaan ka o puto liog? Hindi araw-araw mi sila lagi. Mutugaan ka or putlo na ka mo liog? Pagdali din ha, Tario. Ali na diri, gigilamot na ko mag-date para wala. magpar. Nagana kay ko gidala diri, oh. San ul mag-date. Unsay mag-date, Ha, oy. mauday ka dali-dali ka kay naa day kay date buang Ayo, ka. unsay? Date. Kanang imong liog ako ana ro putlo. Ayo, love, dili lagi, wala lagi love. Boy, Love. kayo, ha? Pasilua lagi ko love. Kay basig la. Ada tanawan na sayo pra. Ha? Nama, awan naman ang tripping rato. Wala na ay. Wala yun ang tripping rato na. Hello. Pagdali di labo, oy. Maong ganahan kay kakay. Kun kuanan makastingo. Okay ba? Ayo, ayo. Abang.